Mamasultag matambak ka mga kabisaya. Uy, nalapod. Yay. Tama din yung size. Okay, palayo, palayo. Ito pre. Tubig ko ay mga kaptang lang. Padaan na to kabisaya. Okay. Shout out ya sa mga igagaw. Si Agnes Carbonilla. Salamat sa papanood. Sige tanaw. Oh, matambak ka. Matambak ka kayo. Laro kayo. Tara daplin. Alam mo ko ha. Agoy ka. Bung pa. Among kuha. Sinaw-sinaw lang matambak ka. Tapoy tamban. Haul-haul. Bukat na oh. Labay na po na sa tagat. Basta kalabay na lapod. Uy, duwa. Wala kayo doon. Dagko bro. Dagko no? Good size bro. Ay tanggalan na lang bro. Ay pa, pa. Wala na boy, nagsawa na. Inom sa kugpan. Pangpadangog suhay. Good kaya rin. Yung pa sa Diyos. Uy, okay ka. Ginagawa mo. Uy, pupuwag isda rin. Pamunito na lang. Kana may gwapong bulan pre. Yan ang size. Kapoy ko mo bulan na kay bukon ako. Agyut. Ah, duha ka matambak ka. Ah, di na kinala magloud. Buhi na. Buhi na sa paon nga gipalit. Pre. Bura. Ito pre. Ito pre. Wala na lambo doy. Karto. Nagmindok say kaya na pwede tiyak sige. Tungkuan. Maho kamo tungkulang. Sudan na ng ulang. Dagko ano? Buhi na ko. Buhi. Na tama ro isag pato ingnan kana. Ayan bukat kay laki. Sulog ito magsilbi. Dili isag kuan di man hulog ba ya? Okay. Yan ko ni labay sa dagat ni kayo. Sige magkuha, kapoy kayo. Oh, di namang laod. Duha na gitag duha gani na duha Di namang laod ha. Mana matay oy. Yan. May kadaot ani mamasulog yung matambaka kay ikaw ra isa, di ka kasigirliyo. Di pod ka inom. Atay mo relo. Pwede siya ni mo relo pre. Ano? Dai mo na ko ano guro oy. But ko ba good size ito kayo. Uli to pre. Ay. Uli. So next time. Ay, yawa pa duha yung ikaon pre. Di ba? Oh, Pantulog no. ya. Sa tanggal na kung isa ha. Pre kung bulad ana pre ha. Mahal ang bulad ron pre. 500 duha no. Layo ni. Mahal bulad. Kana may gwa bulad ron. Aji. Sure. Tama sa tan. Ako na bahala sa kanya. Ako na bahala sa picnic matul. Wapo yung iko ko yelo. Tambak ka nga yelong ikog.
Uyag kuha ay, hindi na ikon, hindi. Balik. Hapon na kayo. 5:40. Labay na butag paon. Na lang. Ay. Nara o daplin raw. Dili na. Napag barko o daplin. Dili lang. Daplin. Buhi na. Terus may moto magtanaw oh. Wow. Big time ng hiniwa ni. Ugma buntag ibulad hapon uli. Ugma wala na pre. Unsa? Biyernes hapon. Okay na. Init lang yun. Style yan. Para di ka matulog. Ang matambaka sa daplin kay ilog ikog. Layo naman kayo ko do. Layo doon. Kaya yung mga ito, sa binago daw ang palyar man daw. Maginulat lang miyan eh. Wala pa ba naman sa nang itagak ni. Para maglangoy-langoy. Wala naman langoy-langoy pre. Uy, naman hanapod. May tabang gunit. Wala. May kay gunit. Ayun na. Ay. Napay paon. Si Bib Hansak. Ay malambot. Sa kamot, guantisa na to. Hindi mo tama nagat. Managat ano tayo daplin. Ano pre? Angat. Gi. Agi. Matambakan na po. Lala. Gagi. Salamat sa pagtanaw. Pare. Bye-bye na pre.